ingon ko nga kalimti na lang ko. Ingon ko nga ayaw na lang ko og higugma. Ingon ko ayaw na lang ko huna-huna. Kay kanus am na nimo gibuhat. Dili ba wala? Ayaw. Sa atong relasyon, wa kay nabuhat nga sama ni Ana. Ayaw. Ingon ko, napasagdi na lang ko na maghilag. Kay ikaw man ang hinungdan sa tanan na akong mga kagulanan. Kung adunay mga problema, ako dayon ang imong pasanginlan. Tanang mga may abot nga mga kalisdanan, ingon ka nga ako ra gyud pirmi ang hinungdan. Mao na nga ayaw na lang pag-ingon nga imo kong gihigugma. Kaya walay mahigugma sa tao nga pasakitan na ra. Ayaw. Ayaw pag-ingon nga imo kong giampingan kay dugay ra kaayo nga imo kong gipasagdan. Ayaw. Ayaw kong ingnan nga imo kong gipangga. Kay walay nagpangga nga mangulata. Ayaw. Mauna nga, ingon ko, ayaw na lang ko gigugmaa. Ayaw. Kay kasakit raman di ay. Ayaw na lang ko guna-huna. Ayaw. Kay pareho rag wala. Why gugma? Sa maragwa, why nagpangga? Ayaw. Naalagi ka. Apan ka nako, wala maguna-huna. Ayaw. Asa man ang gugma ni Ana? Ayaw. Kay kun ka nako nahigugma ka pa, dili ko nimo pasagdaan. Ayaw. Nga mag-antos sa tanang problema o sa tanang kagulanan. Ayaw. Kanang imong pagkauway. Paki. Tiya na ko makita nga ako kanimo walay bili. Ayaw. Mao nga ingon ko, undangon na lang tani. Ayaw. Kinsa pa may ganahan nga mo padayon. Kasakit raman gihapon ang atong maangko. Ayaw. Kinsa pa may magpabilin. Nga imo ra magiguba ang ako kasing-kasing. Ayaw. Kinsa may mutuo. Wala kay gibuhat, apat sige kag ingon og I love you. Ayaw. Sigurado ka nga tuhuan pa ka sa mga babaye. Kung ingon Ana, puto bra ka sa istorya. Ayaw. Dili. Dili. Ayaw. Ang babae,
gustong panggaon sa lalaki. Ang babae gusto og paraygon nga lalaki. Langion nga lalaki. Ang babae ganahan og kusog muhapyod-hapyod sa mga buhok sa ulo paingon sa abaga sa babae. Undangon na lang tani. Bisag wa na may gugma ka na ko. Bisag wa na ka okay na ko.